Valentine's. Talit lang. Pareho. Hello sir, yan ako flowers. Hello po. Flowers po sir, happy Valentine's. Valentine's. Happy Valentine's. Happy Valentine's po. Ay! Sorry po! Talit lang. Dada ko lang kani.
Yun, pero... Ay, may vlog. Tower. Sige na, sir. Bilit na po. Fresh flower po. Sunflower! Hi, vlog! Hi, vlog! Welcome to my vlog! Sunflower! Ayaw mo? Kapitan. Pareho. Hello, sir. Bigyan ako Hello, sir. Hello po. Ang pakya. Go, smell to. Opo. Hello po. Flowers na kuya. Tulog na oh. Ano na kaya siya? Just naman na kaya siya mo. Malamang.
Parang ko na. Sana po kung gusto nyo ang aking mga loob na kanta, ang song po to ay Pilit by ang galing din, diba? Sana po mag-isip nyo na ang